Gipakaon ni Jesus ang 5,000 katawo. Namalik ang mga apostoles kang Jesus o gisugilon nila kaniya ang tanan nilang nahimo og natudlo. Daghan kaayo ang mga tawo nga nagpuli-pulig pangabot og panlakaw. Tungod ni Ines si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, wala nay higayon bisan gani sa pagpangaon. Busa miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, "Mangadto kita sa dapit nga awaaw aron makapahulay kamog jutay." Busa nanakay sila sa usa ka sakayan ug nangadto sa usa ka dapit nga awaaw. Apan daghang mga tawo ang nakakita sa ilang pagbiya ug nailhan dayon sila. Busa ang mga tawo sa tanang lungsod nanagan paingon sa dapit nga adtuan ni Jesus ug sa iyang mga tinun-an ug naguna pagani sila pag-abot didto. Sa pagkawas ni Jesus sa sakayan, nakita niya ang dakong panon sa katawhan. Naluoy kaayo siya kanila kay sama man sila sa mga karnero nga walay magbalantay. Gitudluan niya sila og daghang mga butang. Sa pagkahapon na, giduol siya sa iyang mga tinun-an ug giingnan, "Hapon na kaayo karon ug awaaw kining dapita." Busa paadtua ang mga tawo sa kasikbit nga mga balangay aron makapalit silag makaon. Apan may tubag si Jesus, "Kamoy mopakaon kanila." Ug unya nangutana sila, "Papaliton ba kami nimo og pagkaon nga bali og mga 200 ka denaryo aron ipakaon kanila?" Ug miingon si Jesus kanila, "Susihan ninyo kung pila ka buok pan ang inyong dala." Sa nasayran na nila kini, miingon sila kaniya, 5 ka pan ug 2 ka isda. Unya gisugo ni Jesus ang iyang mga tinun-an ug sultihan ang mga tawo nga magpundok-pundok ug maglingkod sa lunhang mga sagbot. Busa nagpundok-pundok ang mga tawo ug naglingkod sa tinag 100 ug sa tinag 50. Og gikuha ni Jesus ang 5 ka pan ug ang 2 ka isda ug mihangad siya sa langit ug nagpasalamat sa Dios. Unya iyang gipikas-pikas ang mga pan ug gihatag sa iyang mga tinun-an aron iapod-apod ngadto sa mga tawo. Iya usab nga gibahin-bahin ang mga isda alang kanilang tanan. Nangaon ug nangabusog ang tanan ug ang nasalin sa pan ug sa isda gihipos sa mga tinun-an ug nakapuno kinig napulog 2 ka bukag. Sa tanan nga nangaon sa pan, 5,000 ang mga lalaki.